kayo ning mga niwang ba? Kay bisan unsa kadagan ilang kaunod, di yun sila manambok. Ako di simot lagi kong limpo, di burot na yun ko. Kung ikaw kibali makadaog as mayor, unsa may buhato nimo para sa kalambuan ning lungsod nato? Shh! Hey! Murag ako nang sinina gisuot nimo ba? Ako na! Oh my God! Oh my God! Nawala ka gani mo! Wala na! Visit ka! Nanatod ko'y uyab. Pero bayot siya. Pero kortahan. Nanay ni tabo na mo. Ako gipatuhan niya. Nangutot ka? Oo, gamay raman noon. Mura siya kaangit agta. Pagchuroy. Kikimbing ng kikimbing. Champurado at kamering. Sungkabyang kapitang kabyang. Meow, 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 meow.